lang ko mag-live kay na atong mga storya di ma-edit. Dai ikaw na dai. Di ko manggunit na. Ani dia ka lauma dai. Panggunit dito ba sa kahoy ay gun. Tulin ba? Oh. Gara ka gabutang. Ah, bugarak. Oh, kay wa man plano. Ah, wakil mo dai. Nagan dong kita dong. Ba dai? Nung bigyan gamay ra. Hello, uy ka. On with sugo na try. Kana nay atop nga blow kapal. Slide na ka panggunit na. Tupis dai. Oy, patay. Ha? Sud banan pala di may panagdag tupis. Mao, Dai ka tubig dito oy. tupis. Dai ka to ha? Tupis. Tupis sa diya ha. Diri, diri na, diri na. Kanchabugun Hermit School. Dali. Kita nawag ko nubi ang cellphone wala ka kita dito. Asa ako nabot ka? Nara diha. Diha ha. Balik ka na. Ay patay din. Dili bang sa kanitan aw good. Narad ato nahan. Ay natupis na. Dili. Tulpon sa bata. Nakasa man di ay nak. Aw dapat mo.